Hi guys, welcome sa ato ang discussion karon. Nini nga video maghisgot ta about forces. Unsa may atong ma-include sa ato ang discussion. Number 1 is what is force? Ikaduha, unit of force. Ikatulo, some example of force. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. So, what is force? Kung mayon tag force, it's either a push or pull. Tuklod, bira. Kung pa-horizontal, unsang po'y giingon ni Rancho kung pa-vertical ang ato ang axis. एक सेकंड में अप, एक सेकंड में डाउन, अप डाउन, अप डाउन, अप डाउन। डेफिनेशन क्या है? Will you please elaborate? Kining force mo ni atong gamiton para mapamove nato ang usa ka butang. Ang next na to nga hisgutan is about unit of force. Unsa kaha ang mga unit sa force? In SI system natay Newton. O kining pangalan gibase ni sa apelyido sa atong pinakamamahal na angkol nga si Sir Isaac Newton. And then in English system natay pound. According sa second law of Newton that force equals mass times acceleration due to gravity or mg. Og sa SI system natay Newton which is equals to kilogram times meter per second squared. How about sa English system natay pound equals instead of kilogram mo gamit tag slug, instead of meter mo gamit ta og foot. Therefore we have slug times feet per second squared. Wala na usab ang unit sa time. Sa inyong idea, pila ka ang 1 slug into kilogram? Tadaan! Natay 1 slug equals 14.539 kilogram. Pero ato lang humduman, kaning term nga slug, wala na ta nagamit ani ron. Kay dili man ka pwede miingon og ayo, papalitar ko kuya og duha ka slug nga bugas. Kay basig ang ihatag sa imuhay noon, instead of bugas, kahoy. Mo nang as of now sa atong panahon ang atong gigamit is kilogram. Unsa pa kahang atong angay mahibaw-an bahin sa unit of force. For SI system, kung mayngon ta og 1000 Newton, that is equivalent to 1 kN or 1 kilonewton. For 1 million Newton, that is 1 mega Newton or 1000 kN. And then for 1 billion Newton, we have 1 giga Newton equals 1000 mega Newton or 1 million kilo Newton. Basta timan ilang ang prefix nga ki, m, o g. Basta ki, 1000, kung m from word million, and then g, giga, pag nanakay 9 ka 0. Ug sa English system, kung nakay 1,000 pound, ang tawag ana is 1 kilo pound or 1 kip. Mararagyod na kung nakay gusto nga itago, so just keep it a secret. O kung wala kay idea sa usa ka butang, just keep quiet. O kini nga mga term nga atong gisgutan, kn, mn, gn o kip, mo ni ang common nga mga makita nato sa mga certain problems sa engineering. Next, we have some example of force. We have gravitational force. What goes up, goes down. Maunang ma-full gayud ang usa ka butang. Sama gyud nimo sa dihang nakita nimo siya na full dayon ka. Di ba? Okay. Og ato pong timan-an, because of gravitational force, naplastar gyud maayo ang planet Earth sa solar system. Kay dili baya ikatingala nga sa una, daghan gyud ang nagtuo nga ang Earth gialsa ni Atlas. Ang uban pod nagunahuna nga ang Earth is nagpatong sa likod sa usa ka turtle. Pero wala ba mo nga natingala nga nay usa ka tawo nga dili siya scientist, dili pod siya mathematician, pero accurate ang iyang gisulti. O kini nga tawo, kabalo ba mo nga nabuhi siya same year nga nag-exist si Moises.
Og ang pangan ani nga tawo mao si Job or sa English Job. Unsa may ang giingon ni Job nga accurate sa science? According sa Job chapter 26 verse 7, mo ni ang giingon. He stretches out the northern sky over empty, suspending the earth upon nothing. Nagbitay sa wala. Di ba tinuod ni? Kung nana ka sa outer space, makita nimo ang earth nga nagbitay sa wala. Or wala siya, o walay nag-support niya. O kining giingon ni Job, tinuod gini siya, dili gini malalis. Mo ni ang usa sa mga idea sa gravitational force. Next is we have electrical force, samaan ng sa kuryente or kaning kidlat nga inyong nakita. And then we have tensile force. Kung ingon tag tensile force, kini nga idea mo ni atong ma-apply kung maghisgot ta og cable, mga PC, mga wires, because ang concept ani is pabira o kanang imuhang bitaron. Para lagi anyong nakita karon nga overhead crane. Kung naka-load diha, masuportaan imong load tungod sa tensile force nga gi-exert aning upat ka kable. Pero kaning idea bahin sa tensile force ato ning masigutan sa sunod na mga video. And then we have frictional force. Hunahuna lang unsa ni ka importante kay kung mo brake ka sa imong sakyanan na wala ni siya, siguradong daghan yud ang madisgrasya. Mo lang ni ang pipila ka example sa forces nga atong pagahisgutan karon. And see you on my next video.